usa ka pamilya nalanag sa gikaon nga butete. Usa sa walo ka man nagsuon, patay. Duha ka mga call center agents nagakpan tungod sa pagpangawat pinaagi sa paglipat sa ilahang mga biktima. Mga pusher nasikop sa nagkalain-lain ng anti-illegal drug operations. Mga pusher sa Shabu sa Tisa, Umapad, Dayas, Cordoba ug pusher sa Nubain sa Camagayan nadakpan. Mga pulis nga nagukod sa gidili nga drugas gipasidunggan. Fiber optics network ibutang sa PLDT og Smart sa lalawigan sa Bohol. Mayng hapon Cebu, Kabisayan, ania na ang mga balita uban ang kinitibok ang kwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Miyerkules, 23 sa buwan sa Hulyo, tuig 2014, ako si Glenn Soko. Inyo sa Ming Madungog Simulcast sa Radyo 511.9 News FM, alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Andrea Patenya. Andrea, mga kapatid, nalandig sa usa ka pampublikong tambalanan din sa dakben sa Cebu ang usa ka pamilyan gikan sa lungsod sa Madredejo sa Isla sa Bantayan nga nangalanag human sila nangaon og isdang butete dihang nanihapon ni adtong Lunes. Namatay gyud ang usa sa napu ka mga biktima Glenn sa Vicente Soto Memorial Medical Center mao nga mipahimangno ang Provincial Health Office nga likayan ang pagkaon sa maong matang sa isda. Butoy na lang gyud oi so wa man ta kadungog na inahil na food poisoning og ginamos na I'd rather eat ginamos. Subay sa maong balita, matod ni Dr. Cynthia Hinosolango nga upat na lang kabiktima ang na-admit sa nagpabilin nga tambalanan. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Gidala sa ospital dinhi sa dakben sa Cebu ang usa ka pamilyahan human na ni hapon ni adtong Lunes sa gabi ug butite sa ilang panimay sa sitio pabrika Barangay Poblasyon sa lungsod sa Madredejos sa Isla sa Bantayan. Asoy sa ilang silingan nga si Jenny kinsa moy usa sa mitabang sa pamilyang Negro nga nangisda ang amahan sa pamilya nga si Armando ug butite din iya kining gipamaligya ug ang sobra moy gipanihapon sa iyang pamilya. Pagka alas 10 sa gabi, naglisod og lakaw ang asawa ni ini nga si Maribel. Ug pagkakadlawon, nangayo na silag tabang dihang nangaluya na silang tanan inubanan sa pagsakit sa ilang tiyan ug pagsuka. Buntag sila na maling so kanang ilang kuha nga murag buriring ilang gibaligya na kagabi mao ilang yung nabilin sila mao na ilang gisud-an. Wa dayon madawat sa 12 anyos nga si Aidilin ang nahitabo siyang manghud nga si John Clefford, 6 anyos nga namatay sa tambalanan. Ang doktor, okay lang po na. Giling-giling ka dahil sa sakong mago nga nag-focus. Hindi sa saling corona. Pagdahil na sa ito, di ako. Gitanong na ako niya at siya na nag-focus. Wala siya kinahabang. Gibutyag ni ini nga usa sila sa mga apektadong pamilya sa Bagyong Yolanda. Gani nagpabilin silang nagpuyo ilawom sa tent dito sa Madredejos. Padayong giobserbahan sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang siyam kabiktima. Leslie Caminade Vistil, News 5. Balita bahin sa isda gihapon, apan positibo kini. Giduaw sa mga environment advocates si Governor Junjun Davide agig pagpahibaw sa himong labing unang nationwide shark summit sunod buwan dinhi sa Cebu. Matud sa Greenpeace Ocean Campaigner Vince Sinches nga gipili ang Cebu isip venue sanglit nagmalampuson kini sa kampanya batok sa illegal fishing lakip na sa pagkasikop sa mamaligyay og treasure shark niadtong miaging buwan sa Hunyo. Important nga mga na species sa atong dagat kung mawagtang ang sharks being an apex predator ang maepektuhan ang atong food chain, there's going to be a crisis in terms of fisheries production. Gipangguba sa probe team sa dakbayan sa Cebu ang mga illegal structures nga mi-occupy sa luna alang unta sa sidewalk. King Perez, Sugin Limi. 12 ka mga panimay ang subject sa clearing order nga gihimo ni Cebu City Mayor Michael Rama nga karong adlaw gipatuman sa Prevention Restoration Order Beautification Enhancement Team kon probe tinguha sa pagguba sa mga struktura mao nga maagian na ang sidewalk sa maong dapit sanglit ang maong lugar duol sa regional nga buhatan sa National Bureau of Investigation. Gi-occupy sa mga lumulupyo ang lugar alang sa sidewalk. Kini ang hinungdan kung nga nawa makahimo ang DPWH sa sidewalk sa maong dapit. Dugay na nilang ipahibaw mga tag-iya sa apektadong mga balay pinaagi sa mga notices nga gipadala ngadto kanila.
Wa naman mapadayon dire gumikan sa mga struktura ba nga naka-encroat sa sidewalk. So hanto ni abot sa punto nga nalutsan gyud sa clearing order. Apan misupak kining usa ka lolo sa pagpaguba silang tindahan. Nakiglali si Lolo Candido sa utlanan kung asa magsugod ang sidewalk. Kada ini wa sokod ya. Ngan nimo magdibulis mo wa mo mitrusan bisag gupon tenan. Wa ba kun kamo ako lang ang pagsukod. Ah tanaw ta. Na ba ka? Ah da sukdan ta balik. Dili sukdan ta balik. Wa di na ba. Samtang way nahimo si Tatay Fredo sa pagguba sa kabahin sa iyang panimay nang hinaot lang kini nga bayran kini sa siyudad. Kaya kung saan din yung sabi niya, gobyerno mo gini, pero ito lang bagay, pinanong tayo ng parebag, magtumbay yung dinabi kung konsisyon mong taba. Apan di makapasalig ang probe team kung bayaran ng ipangguba nga iligal nga struktura nga gitukod sa luna alang sa sidewalk. Dili makan man ni portion raman, dili man whole structure na itong kuhao. Kuhaan na ni portion raman makuha. King Perez, News 5. Iguba na sa City Hall ang temporaryong gipuyaan sa mga bakwit gikan sa Warwick Barracks sa Block 27 sa North Reclamation Area. Dugay na silang gimanduan sa pagbiya o pagbalhin sa relocation site apan nagdumili sila. Suma sa City Hall, gihimo ng usa ka motel ang lugar ug nalambigit sab sa gidili nga drogas. Leslie Caminada Vestil, Sugin Limi. Yang ngung karon sa mga mulupyo dinhi sa Block 27 nga di unta sila dali-dalion tuod kay andaman sila nga mubiya dinhi apan ilang hangyo nga hatagan unta sila og taas nga panahon nga makapangandam sa lugar nga ilang balhinan. Mato ni Roger Belandres nga lisod ang kahimtang sa relocation site sa Barangay Budlaan. Mato niya kundi nila patagon delikadong mga ligid sila tungod sa kabakilid sa lugar. Manon dili man ma'am pero ang sitwasyon ko dito man bakilid pa kay tanan ma'am. Pigi pa hinay sa pan ba niya. Do na say uban nga ilang gipanguan dito pero wala pa yung mga sukod ba. Mo na ang uban mo nagpabilin pa. Taga ang tami o. Ini magpaduol tubluan mi nila nga buduol lang mo kasing-kasing nila. Ilay nang mi tubluan nga malayo nga mo kasing-kasing nila. Kaganiha, mihimo og privilege speech si Konsehal Alvin Dizon nga naghangyo nga hunungon unta sa paguba sa mga temporaryong gipuy-an sa mga bakwit sa Block 27. Isigurohon gyud sa local government nga ang relocation site adequate, livable o habitable. In the case of Barangay Budlaan, kaning ilang gi-propose nga relocation site, dili gyud siya adequate, dili siya habitable o di siya livable o dili siya safe para sa mga taga-Barangay Ermita. So, mao ra man na ilang gihangyo no sa atong gobyerno nga unta tabangan sila. Mato ni Attorney Colin Rosel Sadiwop, dugay na nga gipadad-an og notice ang mga temporaryong gipapuyo sa Block 27 apan hangtod karon nagdumili kini sa pagbiya. Gani mato ni Rosel gihimo ng motel ang dapit ug adunay impormasyon nga nalambigit sa gidili nga drogas ang mga temporaryong gipapuyo niini. Long June na siya katupan ng usang buwan siguro. Naging buwan, dugay na na ang deadline. Ana, yeah. From the beginning, gisultian na sila na temporary ang inyong pag-ana diya. Pending makaprocess mo, aron madritso na mga ito sa ato ang mga housing sites. Apan gidinay kini sa mga temporaryong gipapuyo sa Block 27, tungod kay matud pa, puro sila nang inabuhi sa carbon market. Wa, mamoy, dili na tinuod. Mamoy, tanawan ko ng mga tao, mam. Kanaya, iba't buhat na siguro na nila, mam. Para mabalihin nyo dayon, may ba? Leslie Caminada Vestil, News 5. Alang kang Governor Junjun Davide, angay lang nga mudeklarar si Presidente Noynoy Aquino og State of Emergency sa kuryente lukop nasod. Kinisubay sa rekomendasyon ni Energy Secretary Jericho Pitilla kung magpadayon ang pagkunhod sa supply niini sunod tuig. Diklaro hinoon ni Davide nga way angay ikabalaka dinhi sa Sugbo kay subay sa mga nadawat nga kasayuran, way problema sa supply sa kuryente ang lalawigan sa pagkakaron. Wapasad magkinahanglan sa pagpahigayon og laing power sector meeting tali sa gobernador og mga kadagkuan sa energy sector sa probinsya. I am for the grant of energy powers sa president as far as addressing the energy problems concerned. May magunang mas makapangandam ta kaysa anato wato ang nanagyan pa. Diklaro sa Department of Social Welfare and Development Region 7
nga dili ila ang gitapigan ng mga relief goods nga gikawat sud sa Cebu International Convention Center. Matod sa tigpamaba sa DSWD, nga di lang sila migamit sa CCC aron butangan sa mga relief goods. Nasayran nga lakip sa migamit niini mao ang Cebu Provincial Government, ingon man ang gawad kalinga nga mao kunay gikawatan sa mga relief goods. Giingon hugot ang seguridad ang gipatuman sa ilang storage area, din dunay tagduha ka mga security guards matag tulo ka shift ang magbantay. Sagad sa mga gipanago sa storage area sa DSWD, mga bugas, noodles ug canned goods nga ilang ipada sa Eastern Visayas. I'd like to inform the public nga ang katong mga goods nga nangawala dili gyud sa DSWD, kay tuluman mi din ha nga naa karon sa CICC, no, the Department of Social Welfare and Development, the provincial government of Cebu, and gawad kalinga. Nanghasi ang usa ka amahan sa barangay Umapa dihang iyang nasayran nga namaligya dayog Cebu ang iyang anak nga mao'y subject sa search warrant sa kapulisan sa dakbayan sa Mandawi sa Yuga nihang buntag. Laing subject sa search warrant nadakpansab sa barangay Kabangkalan. Ray Pasaporte, Suginlimi. Nakugang sayo kaganinang buntag ang mga residente dini sa Sityo Pilapil sa barangay Umapad kining lalaki nga nasukuog ng hagis. Gilabay niini ang butilya. Gisunod ang trisikad ug gisukmag ang usa ka lalaking gikasugat niini. Ug sa unahan, gitumba ang motorsiklo nga gipanag-iya sa pulis. Oy! Oy! Sa pulis na! Tungod sa gihimo sa maong lalaki nga nailang si Regil Tunyakaw Senior, nakahukom ang mga sakop sa SWAT nga dakpon kini apan ni sinya si Tunyakaw nga iyang tarungon ang motor. Nasayran nga ang nanghagis mao'y amahan ni Regil Jr. ang subject sa search warrant nga giisyu ni Executive Judge Teresita Galanida sa Branch 56 sa Mandawi City, gumikan sa pagpamaligya og illegal nga drugas. Nasuko si Regil Senior kay wa kini makahibaw nga namaligya og drugas ang iyang anak, ug nasurpresa kini dihang nagdala og search warrant ang mga pulis. Namadre kay mag-search sa iyang bayan. Regil, hindi ka? Pero magsugod na mag-search sa pinasikat niya. Bago sa nila, yung mga Regil Tunyakaw. Search warrant niya sa MDPM. Kaning bata na si Jirel Tunyakaw, involved niya sa illegal drugs, mao nga among gi-applyan og search warrant. So gahapon na-approve ang search warrant, gahapon po na mag-apply, na-approve amo dayong gi-serve karong kadlaw. Nakit-an kining unom kagagmayng pakete og duha ka medium size nga gituohang shabu, mga drug paraphernalia og 22 revolver nga dunay bala sa kwarto ni Regil Jr. Giangkon sa dinakpan nga iya ang drugas ug bag-uhay lang kuno siyang nagbigosyo niini. Apan matud sa kapulisan nga kusog ang negosyo sa dinakpan kini base sa ilang nakuhang impormasyon, kay makahali na kini og 25 ngadto sa 50 gramos matag semana. Nadakpan sab sa kusuntingan police station ganihang kadlawon si Dennis Salvador sa gipuy-an niini sa Sityo Pilit sa barangay Kabangkalan sa dakbayan sa Mandawi gihapon. Pinaagi sa search warrant subay sa kalapasan sa pagpamaligya og Cebu. Nakuhaan og mga ebidensya ang dinakpan sama ining tulo ka medium pack ug usa ka gamayng putos sa gituwaang Cebu. Wa ibu ilar kung gipantira na di na tinuod mismo Ginoo, kibawang Ginoo di na tinuod buno karon ug kalitog dakop na nag-inom eh. Ray Pasaporte, News 5. Nasikop sa kapulisan sa lungsod sa Cordova ang notadong tigpayuhot ug droga sa barangay Dayas. Ryan Sorote, Suginlimi.
Human sa usa ka buwan nga pagpaniid, hingpit nga nasiko pasado alas 11 kagabi, pinagi sa bybus operation si Robert Ayan Dico nga taga Barangay Dayas lungsod sa Cordova nga giingong makadispose og diminus 25 gramos sa shabu. Gilagway nga kusong operasyon ni Dico, gani duna kini tulo ka mga runners. Mismo ang mga opisyalis sa Barangay Dayas mo inanawag sa kapulisan aron mahunong ang problema sa droga sa ilang lugar. Not yung siya pero uban nga involved nga gitambagan nga kung damag. So accordingly wag sila mapatuo sa mga barangay officials. Usa ka gatos kagagmay nga pakete usa ka medium pack sa gituho ang shabu nga nagkantidad tanan og 65,000 pesos ang nakuha gikan sa dinakpan nga giingong gikan sa mga kasigbit nga madakbayan ang supply niini. Nakuha sa gikan sa dinakpan kining 357 snub nose revolver og kwarta nga gituho ang halin. Giangkon sa dinakpan nga iya ang mga nakuhang ebidensya. Maka magbasa nga. Peso na lang kani. Siyempre naagi pero okay, mamaya sa doon na akong pinita. Kilagoy sab sa kapulisan nga nalambigit sa nagkadaiyang petty crime sa barangay Sidico. Sa 13 ka mga barangay sa lungsod sa Cordova, lakip ang barangay Dayas uban sa poblasyon, Kogon, Ibo, ang giingong dunay grabing presensya sa ginadaling drogas. Ryan Sorote, News 5. Hingpit nang nadakpan ang usa sa mga inilang supplier o user sa regulated drug na Nubain sa Barangay Kamagayan human nagpositibo ang gipahigayong bybust operation kagahapon sa hapon. Leslie Caminada Vestil, Sugin Limi. May pahigayon og bybust operation ng City Anti-Illegal Drug Special Operation Task Group batok silang Yulagway nga big time supplier og Nubain nga si Neil Manila alias Neil Taba kagahapon sapon. Di mo minus 500 ka mga syringe og 5 ka Nubain ampules ang nakuha sa Kaidsot gikan kang Manila nga taga Barangay Kamagayan. Duha ka semana gipanid-an sa Kaidsot ang dinakpan human sila makadawat og impormasyon bahin sa binuhatan niini. Kini si Neil is one of the big supplier sa atong kwan Nalbafrin hydrochloride, also known as Nubain, also known as Astic. Giangko ni Manila nga tigamitan siyang Nubain nga usa ka regulated drugs. Tataw kini siyang mga kamot ug bukton. Gawas nga siya usa ka user, supplier sa siyang Nubain sa Kamagayan. Saan na maligya? Maligya, ma'am. Kailan ka tuig siya? Walo. Base lang sa akong kamot, makikita man sa nam. Walo nang katuig. Ikaw ang gamit. Ang gamit, wala. Suporta ng bisyon ako. Subling na nawagan si Pierre Rusavan Regional Director Prudencio Tambanya sa Katilingban sa pagigalayon kanila sa pagsumpo sa ilegal na drogas. Nagpakita bang nasab sila sa simbahan aron mas madali ang pagsulbad sa mong suliran. We need your help. The media, the people in the community, the barangay tano, the barangay captain. In order to leak this problem. Leslie Caminada Vestil, News 5. Babaeng pusher na kanhi taga Barangay Pasil ug mibalhin sa Barangay Tisa na siko pinagi sa gipahigayong bybust operations sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operations Task Force. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Nanabon siyang naong si Shirel Cahis sud sa buhatan sa Regional Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Force human siya madakpi pinaagi sa bybust operation pasado alas 11 kagabi sa may dalang katipunan sa Barangay Tisa sa Dakbayan sa Sugbo. Siya included sa among watchlist. Usa ni siya ka level 2 drug pusher. Ang iyang area is Metro Cebu. Wala ko kahibaw ano. Wala ko kahibaw ano. Wala man na ako. Dili man ako ah. Unsang lena? Umbot. Pero ipalitan ka nila? Ipalitan ka? Wala. Gihulagway sa Redsot nga sugat-sugat ang ilang transaksyon ni Cahis ug gipalitan kini nilag usa ka medium size pack nga shabu sa kantidad nga 10,000 pesos gamit ang budol money. Mapalitan lang po. Magipusasan ko. Saan din mong trabaho sa una mo? Trabaho po ka ng kuan, ka ng nakusa, ka ng isdaan, ganyan sa una. Maglista. Butyag sa dinakpan nga nagnegosyo ra siyag PO nga igurang ikabuhi sa iyang 11 anyos nga anak human sila nagkabuhag sa iyang bana. Sa maong operasyon, dugang nakuha gikan ni Cahis kining tulo ka medium size pack sa gituhang shabu. Sumatotal, nagkantidad og 230,000 pesos ang tanang nakuhang ebidensya.
Target gyud sa kapulisan si Kahis kay dinaggo ang pagpamaligya ni ini ug Siabo. Nabantayan nga kasagaran sa mga nadakpan karon nga mga pusher, mga babae na ug matud sa Redshot nga miasoy kanila ang usa sa ilang dinakpang babae kaniadto nga di na musalig sa mga lalaki ang ilang drug lord kay kalas kini kwarta itandi sa mga babae. Sila mismo mga babae ilang gidawat ning nga sila mismo ang mo transact, sila ang mo baligya tuod sa aning rason. Tapos kaning babae, kumukupot og kwarta, dili kayo ang kasador. Dugang sa Redshot nga moabot sab sa kaislahan sa Bohol ang irya ni Kahis, din igurang ipadani ini ang Siabo ug ang Halin. Ray Pasaporte, News 5. Usa ka surprise drug test gihimo sa mga sakop sa Cebu City Sports Commission. Way empleyado nga napalgan nga positibo sa gidali nga paggamit nga drugas. Sa 24 ka empleyado sa Sports Commission, 20 lang ang na-drug test. Matod sa Executive Director sa Sports Commission nga si Mark Alinyo, dunay mga pagduda nga migamit o gidili nga drugas ang mga sakop niini. Ang upat nga napakya sa report, giisyuhan og memo aron pag-explain nga ngano wala sila makatambong. I would recommend to the mayor that they be given a chance that they undergo a voluntary drug rehab. And if they refuse, then I will recommend to the mayor to let them go. Tungod sa sunod-sunod nga mga malampusong operasyon batok sa mga drug pushers, gipasidunggan sa Police Regional Office 7 ang mga nagkadaiyang unit sa kapulisan nga naglihok niini. Andrea Patenya, Suginlimi. Gitunulan og medalya ng kagalingan ni PRO 7 Regional Director Police Chief Superintendent Prudencio Tom Banyas kagahapon sa hapon ang mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch ug Cebu City Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group. Gipasidunggan sab kaganihang buntag ang mga opisyalis ug PNCO sa Mandawa City Police Office tungod silang pag-serve sa 7 ka search warrants ingon man pagdakop sa 7 ka suspect sa managlahing operasyon sa Barangay Mantuyong, Kasili, Gizo ug Subangdako, diin 121 gramo sa Siabo ang nakuha lakip na mga armas. Personally, I came here to award those medals to motivate our men and inspire them to continue the work. Kanangang ingon ng mga tao baka pakitang gilas lang or pagpakilala lang natin. Sabi ko, dun sa mga tao, tuloy-tuloy natin ang laban. Gani gipahibaw ni Banyas nga gikomendar ni DILG Secretary Mar Rojas ang kapulisan sa Central Visayas sa subsub nga operasyon batok sa drogas ug gipasaligan og suporta sa nasudnong gobyerno. No less than the Secretary of Interior and Local Government, Secretary Mar Rojas and the Chief PNP, when they heard that this was our battle cry, sabi niya ni SILG nung last week nung nandito siya, sabi niya, count me in, I will join you in that cause. Di lang mensahe sa pagpasilungog ang hatod ni Banyas, kundi bahad so sa pagsilot sa mga police, drug protectors o users. Also to those who might be involved, whether you may be protectors or you may be users, I have already given you a fair warning. Wala nang second chance dito, mga bata. If you will be found using or protecting illegal drugs, we will apply the full force of the law against you. Sa laing bahin, gimanduan ni Cebu City Intelligence Branch Chief Police Superintendent Romeo Santander ang tanang station chiefs kansang area of responsibility sakop ang mga coastal barangays sama sa Pasil, Suba, Ermita, Sawang Calero ug Mambaling sa pagmonitor sa mga sakayan nga mudunggo o mulawig sa ilang dapit. Kinihuman nabantayan sa Police Coordinating and Advisory Council kun PICAC nga kasagaran sa drogas nga musud sa Sugbo ipalusot sa mga coastal barangays. So, ang amo lang guys, daghan mga coordinations to law enforcement agencies sa Cebu ato. So, kamo lang guys, kandak lang yan na ma'am to steep na lang ma'am sa pag-check sa mga bags na magpadulong dito sa Bohol and vice versa. Andrea Patenya, News 5. Atol sa privilege speech ni Concejal Jerry Carrillo kaganiha atol sa sesyon sa Cebu City Council, iyang gihisgutan kung unsa kadelikado ang trabaho sa mga traffic enforcers. Maong abot niyang patagan o pasidungog ang traffic enforcer nga namatay
atol sa iyang pagtrabaho ni atong miaging semana. Dugang ni Carillo nga hatagan gyud og pagtagad ang plano sa Cebu City Hall nga hatagan og insurance ingon man hazard pay ang mga traffic enforcers. Nasayran sab nga si Vice Mayor Edgar Labella mimando nga palitan og reflectorized vest og gloves ang mga traffic enforcers. Extend our heartfelt condolence and posthumous commendation to Maria Teresa Vascones, who died in the line of duty. Mga local government units giawad sa Department of Social Welfare nga hugot nga pagpatuman sa mga discounts alang sa mga persons with disability. Ubos sa balaod, gimanduan usab ang mga LGUs sa paggahin og 0.5% sa ilang annual budget alang sa mga PWDs. Ryan Sorote, Suginlimi. Sukad nga gipatuman ang Magna Carta alang sa mga persons with disability, kuwang lang gihapon ang pagpatuman ni ini sa kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo. Ang balaod nagmando nga ang mga local government units mugahin og 0.5% sa ilang budget alang sa mga PWDs. Apad matud sa DSWD, di kini mahimo sa kadaghanan sa malungsod sa probinsya tungod sa kagamay sa ilang kwarta. Di man mahimo ang usa ka activity kung walay budget nga mo support. So mana nga kinala mabutangan gyud budget ang sektor sa PWD. Ang dakbayan sa Sugbo naghatag og financial assistance sa mga PWDs og adunay ordinansa nga nagmando sa pagpatuman sa accessibility law. Giawhag sa DSWD ang mga LGUs nga hugtan ang pagpatuman sa gimandong paghatag og discounts alang sa mga PWDs. Matud sa DSWD, dunay 13,000 ka mga PWDs nga narehistro sa dakbayan sa Sugbo samtang 10,000 lang ang narehistro sa lalawigan. Dun na pay mga lungsod nga wa pa makasamit sa listahan nga dugay nang gipangayo sa DSWD. Wisyo na siya sa LGU nga maghatag siya financial assistance to kuan. So, nag-allocate din na siya og budget for PWDs. So, naamagot tayo mga munisipyo o mga municipalities nga nang digid ka igo. Igo rin ang ilang budget for in the per week, mga... Ryan Sorote, News 5. Nanumpa at tubangan kang Governor Junjun Davide ang mga bagong doktor sa mga tambalanan nga giduma sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Sila mga regular employees sa Kapitulyo, subay sa tinguhan ni Davide nga huwag tango na ang pag-outsource og mga medical personnel. King Perez, Suginlimi. Siyam ka mga doktor ang adunay plantilya nga Medical Officer 3 ug laing lima ang adunay Medical Officer 4. Sila man trabaho isip regular doctor sa mga tambalanan sa lalawigan sa Sugbo. Lakip kini sa tinguha ni Governor Junjun Davide nga mahimong regular ang mga medical personnel ug wag tangon ang outsourcing sa mga mamumuo sa province-owned hospitals. Nanumpa sab si Dr. Cynthia Hinoso Lango isip pangu sa Provincial Health Office din usa ka tuig siyang nahimong officer in charge sa maumbuhat. It's not that long, maybe long for us, we were busy with other things. So. Dugang ni Hinoso Lango nga madungagan pa og mga regular medical personnel ang mga pampublikong tambalanan sa lalawigan sama sa mga dentist og pharmacist. Kanang sa itong district hospital, kumbaga ang optimum line, like we need a one pharmacist, a one dentist, one or two med techs, but for, and so on down the line. But for our bigger hospitals, definitely, like we need two pharmacists for our provincial hospitals, at least two. One dentist, two pharmacists, optimum ni siya, ha? Three registered med techs. May continuity yun ba? Ang servisyo ba? Di maputol? Kunya, maka-remote yun sila full-time. Subay silang appointment, gimando ni Davide nga mahimo lang silang makaalagad gawa sa assigned hospital kung ilang day off. Nibilib ang gobernador sa maong mga doktor sa pagpanrabaho sa mga pampublikong tambalanan. Magod lalim ng muinta ka gobyerno. Kaya sila kasagara at nila mga private practitioners that they're earning well, no? But kining ila, servisyo lang yun sa ato mga kaisunan. Bisan pa sa maong kalambuan, giangkon ni Davide nga wa pa masulbad ang suliran sa mga tambalanan sa probinsya, nga wa matiwas og trabaho, kay wa pa mabayri tungod sa wa maprubahi nga mga kontrata, tali sa provincial board ni adtong giduma ang lalawigan sa miaging administrasyon. Gipasalig hinuon ni Davide nga mo deklarar na kini nga abandoned ang maong mga proyekto, tali sa mga contractors aron matiwas ang wa matiwas nga mga tambalanan sama sa Danao Provincial Hospital. Sa contract mo na lalay contractor nasa electrical, nasa structure, nasa plumbing, so
wala pa gyud naton ang mga kuan, but we intend to finish this hospital kay usik ayo. We're studying lagi na maybe possibly nga formally we formally communicate with them, no, sa mga doctors. King Perez News 5. Sa tuyo nga matabangan ug mas mulambo pa ang lalawigan sa Bohol, mibuo-buo og minilyon nga proyekto ang PLDT Smart Group nga gitawag og Domestic Fiber Optic Network. Jinky Bargio, Suginlimi. 5, 4, 3, 2, 1. Alright, there you go, ladies and gentlemen. Atoy sa kasumaran sa 160 katuig nga kasaulugan sa lalawigan sa Bohol kagahapon, gilusad sa PLDT ang DFON, kung Domestic Fiber Optic Network, nga maghatag og high-speed internet connection sa tibuok probinsya. Alang sa PLDT Smart, usa kini kapaagi aron daling makarecover ang mga taga Bohol gikan sa 7.2 magnitude nga linog. Pinaagi unya sa maong proyekto, mas mulambo pang ekonomiya sa Bohol lakip na ang ilang edukasyon. With PLDT's fiber network, Governor Chato will be able to attract more call center and outsourcing companies that can hire many more of the graduates being produced by the universities and colleges of Bohol. Pagbilaran can really become another ICT center of the country. Ni adtong Lunes sa gabi, unang nagtigom ang mga top executives sa PLDT ug Smart aron pangandaman ang maong 700 million worth nga infrastructure project. Ang maong proyekto dunay gitas-on nga 328 kilometers nga submarine ug inland fiber optic cables nga nagkonektar gikan sa Sugbo padung sa Bohol hangtod na sa Negros Oriental. A lot of bandwidth to the enterprise customers and to the small and medium enterprises. So we expect that this capacity and the capabilities that we just built will enable new business and will create a lot of opportunities to the people of Bohol. Ang provincial government sa Bohol doon na nagiandam kung asa unya tukuron ang labing una nilang ICT hub. We realized that we have to strengthen our talent pool because that's very important. And so we gathered the universities and colleges to already tell them we are preparing for this direction. And then we identified one of our gaps as the fiber optics. Jinky Bargio, News 5. De-accredited sa POEA ang Summit Manpower, usa ka recruitment agency alang sa pag-recruit og mga trabahador alang sa gawas sa nasod. Ang POEA miawhag sa mga aplikante sa pagsiguro nga accredited ang ilang gipang applyan ng mga agencies. Ryan Sorote, Suginlimi. Wa sa listahan sa Philippine Overseas Employment Administration ang usa ka recruitment agency nga Summit Manpower. Ang agency gireklamo nga gikan sa mga nabiktima niini nga makalarga sa gisaad nga trabaho alang sa Japan. Nagtipon og nasa legal division sa POEA ang mga reklamo batok sa Summit Manpower. Gimbestigar usab sila sa NBI human midangop kanila ang ubang mga biktima. Tambag sa POEA sa mga buot manerabaho gawa sa nasod sa pagsiguro nga accredited ang recruitment agency. Kung lisensyado man gani, i-verify na po din sa worker with their authorized ang maong agency nga ni Anang Adlawa mo recruit sila. Gidali usab ang pagpang-recruit bisan asa kun why special recruitment authority og no objection certification gikan sa barangay ug lungsod diin sila mag-recruit. Laing timailhan mo ang pagsiguro nga dunay available job order o trabaho alang sa usa ka aplikante aron malikayan ang mismatch sa trabaho. Ang tarong nga recruitment agency dili usab mo kolektar og bayranan. Ang bayranan sa aplikante mao lang ang placement fee nga nagkantidad sa usa ka buwan nga sweldo og 10,000 pesos nga processing fee sa mga dokumento human mapirmahan ang employment contract. Kinahanglan nga dunay official receipt nga i-issue ang recruitment agency. Naga-specify gibutangan ha sa resibo o para unsa tong kwarta nga gidawat. Kinahanglan usab makalarga sulod sa 120 days o sulod sa 4 ka buwan ang aplikante human sa pagpirma sa kontrata. Mahimo sa mubisita sa POEA office o sa ilang website sa poa.gov.ph alang sa pag-verify sa mga lisensyado ng recruitment agencies.
Di magdali-dali. Mao kanyang pabalik-balik nga pahimangno sa tumakaigsunan gikan sa PUAA ngadto sa tumakaigsunan nga gusto mo trabaho gawas sa nasod. Apan tungod sa ilang excitement ug kagustuhan nga makatabang sa ilang pamilya, ang problema karon ilang makalimtan ang kahinungdanon sa pagtino nga lihitimo ang mga recruitment agencies nga ilang sudlan kini human nga nagkautang-utang na ang pamilya. Ryan Sorote, News 5. Usa ka puyak gilabay sa kasagbutan sa may sitio Ramona 1 sa Barangay San Isidro sa Dakbayan sa Talisay. Patay na kini dihang miabot ang Talisay City Police mga alas 10 kanihang buntag. Gitawagan ang kapulisan sa Talisay Chief sa Chief Tanod sa Barangay San Isidro ug ipahibaw nga dunay puyang nga nakit-an sa dapit. Matod sa usa ka residente nga wa siya makabantay sa paglabay sa maong puya. Wa pa matino sa kapulisan kung kinsa ang naglabay niini. Gihulagway nga giputos og habol ang puya ug nadugta na mao nga gilubong dayon kini sa Kansohong Public Cemetery. Wala yun sir, pag-abot sa area sir, may mga witnesses dito niya together sa mga barangay tanod. Wala man sa sila inakuan sir. Wala yun sila inakuan, isuspect makin sa naglabay itong fetus. Mga call center agents nadakpan tungod sa pagpangawat pinaagi sa paglipat sa ilang mga biktima. Usa sa biktima nakuha anug bag sud sa usa ka kananan sa mall samtang nahurot ang bank account sa usa dihang gilipat siya samtang nag-withdraw og kwarta sa usa ka ATM. Ania ang report. Giulagway sa kapulisan sa Mandaue nga usa ka big time sa Lisi tandem ang mag-live-in partner nga sila si Jaya Marie Moreno ug Medardo Zamora nga mga call center agents. Si Medardo call center agent sa Stream Global Services ug si Jaya Marie sa Teleperformance. Sila nag-atubang karon og kasong theft human gipasangin lang nangawat og bag sa usa ka kananan sa usa ka mall sa Dakbayan sa Mandaue niadtong Sabado. Nasakpan sa CCTV camera ang duha nga mibaylo sa ilang bag sa laing bag nga gipanag-iya nila ni Jonaline ug Don Paulo Bernas nga dunay sud nga kwartang 130,000 pesos. Modo sa duha mao ang paglipat sa ilang mga biktima. Gani giingong sa wa pa sila manlakaw sa kananan, naghug pa sila 3,000 pesos aron mapunta ang atensyon sa mga tao ngadto sa kwarta. Like for example, sold sila sa manang art mall and then pag ato sa Salitson manok bitaw kanang restaurant. After that, ang tatong nangaon dito, sila po nangaon. Pag sold niya, bisa katong CCTV sa gawas, ang katong bag nga, iyag yung bag nga katong color, yellow color na RBT. Gibili niya and at the same time, ikuha itong bag atong mga biktima. And then, ang ilang ibuha, ito na sila gitawag, murag pag-attract sa mga customer, nagbiya sila kwarta nga 3,000 ilang gi. Sabong pala nga ang atensyon at tupadong sa ang tao, mga katong nangaon dito. Daghanag na biktima ang maong tandem. Usa ni ini si retired Colonel Maria Paz Rosales, kinsa na withdraw kwarta sa ATM sa Barangay Tabunok, Talisay City sa miaging semana. Wa siya makabantay nga ang nagsunod niyang babay, nagtanaw sa iyang PIN number ug sa dihang milakaw na unta siya, gitawag siya ni ini ug giingnan nga aduna pay nahabiling kwarta sa machine. Sa dihang giihap niya iyang giwithdraw nga kwarta, wa siya makabantay nga giilisan na ang iyang card sa babay. Kapin 200,000 pesos nga balance sa iyang account, nahurot og withdraw. Hindi ka makagawas dito. Kahit may lawyer ka, sabihin ko na sa iyo ang totoo. Doon mo ako biniktima sa, sa Tabunok. Hindi ko alam na nasa saluyo na ako. Kaya nakibawan siya ng PIN number ko. Pagkahuman, tapos na ako mag-withdraw, tinawag niya ako, sabi niya, Nay, na ako na iniluwa na 1,000 yung machine. Sabi ko sa kanya, tapos nag-istorya kami, kanang binilang ko yung pera, nandito siya, nakaganya. Eksakto naman na 10,000, kasi yun ang binidraw ko. Then afterwards, sabi ko pa sa kanya, dalawa option mo, it's either na isoli mo sa banko or finder keeper. Binigyan ko pa siya ng advice. Yung pala, naswap na niya yung card ko. Giadto ni Rosales ang duha sa prisuhan apan wa sila muatubang. Hinuon, positibo niyang giila si Jaya Marie Moreno, gikan sa litrato ni ini nga gikuptan sa IDMB. Gipahibaw sab sa Cebu City Intelligence Branch nga ubay-ubay ang mga insidente sa pag-atake sa mga sakop sa salisigang din sa Dakbayan sa Sugbo kung diin ang modus ug ang profile sa mga suspect
adunay mga similarities sa mag-live-in partner nga nadakpan sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi. Mao nga panawagan nila nga to sa mga nabiktima sa salisigan din sa syudad sa Cebu sa pagdangup kanila alang sa posibleng pag-identify sa duha. Andrea Patenia, News 5. Gida sa tambalanan ang duha ka tawo nga nagsakay og motorsiklo human sila mabangga sa Center Island at ubangan mismo sa Kapitolyo. Matud sa mga sakop sa Mobile Patrol nga nakaresponde sa insidente, posibleng hubog ang nagdrive sa motor. Ray Pasaporte, Suginlimi. Nawad ang kadiyot sayang panimuot kining duha ka lalaki human madasmag ang ilang gisakyang motorsiklo sa May Center Island at tubangan sa Capitol Building kaganinang pasado alauna sa kadlawon. Duha ka pulis nga nagrobing sakay ang ilang patrol car. Mao'y nakaagi sa duha ka biktima ug mao'y may pahibaw sa ilang base sa Mobile Patrol aron matawgan ang iruf. Nailhan ang usa sa mga biktima pinaagi sa iyang PhilHealth ID nga si Arnold Nahira. Kinsa nakaangkon og dakong gisi sa agdang ug ulo. Gitabang sabdayon ang giingong driver sa motorsiklo kinsa nailhang si Yudi Boy Cabillon nga taga barangay Inayawan. Bayo na lang kay naghilmit kini og igo rang nibutoy ang iyang agdang. Gigam na nag-rubing ba, rubing sa mong area. Pag-abot na mo diri sa Capitol nga area, mo yung abta na mo diri. Sampan na center line ba. Mo na itsura nila, mo sa na posisyon nila. Muta na mga bystander diri. Paman sila'y kontra, sila rin sampa diya. Gituhang nakainom ang duha og kusog nga nagpadagan ang driver ni ini nga si Cabillon. Posible pwede sa imbilis diretso diri wa nakabawi ba? Wa nakabawi sila. Pwede sa diri. Kon sa may Usminya. Pero kanal mo to. Di ba ta ka determine na sir kay pag-abot na diri ang conscious naman sila. Ray Pasaporte, News 5. Wanay kinabuhi nga naabot sa tambalanan ang usa ka lalaki nga nailhan nilang si sa ilang dapit nga si Dennis Sibal. Human kini mapusili pasado alas 7 kagabi sa Maydan, Lakandula sa Barangay Pahina sa Nicolas, Dakbayan sa Cebu. Matod sa mga residente nga nakadungog silag tulo ka buto ug ilang gipagawas nagbuyod nga nagtinga ang biktima. Gitabang nila ang biktima nga gida sa Cebu City Medical Center. Gihulagway si Sibal nga way pamilya ug usa ka libod suroy. Base sa inisyal nga investigasyon sa homicide police nga nagsakay sa motorsiklo ang nagpusil sa biktima. Higda-higda ko motor niya ang biktima, unya nabot ang motor, mga katao sakay, nagitirahan. Ang mora to, tulor ka buto. Ano yan? Pagkawas na mo, nakadaga ng mga to. Gipahibaw ni PRO 7 Regional Director Police Chief Superintendent Prudential Tom Banyas nga hapit na masugdan ang renovation sa mga karaang police stations sa Dakbayan ug Lalawigan sa Cebu lakip na sa probinsya sa Bohol. Matud pa bag-urangan na human ang bidding alang sa mga buhatong repairs, mao nga dako ang posibilidad nga masugdan na ang beautification project sa mga police stations sa musunod nga mga buwan. Giingong natumbok na sab dila kung unsa nga mga police stations ang kinahanglang ayuhon tungod sa kakaraan na. Last week or 2 weeks ago lang natapos yung bidding doon sa mga minor repairs and facelifting po ng ating mga police stations and this will soon be implemented. Gisugdan na ang post qualification sa mga security agency sa Kapitolyo nga nakapasar sa gilatid sa bagong Provincial Bids and Awards Committee. King Perez, Suginlimi. Hingpit nga gipahigayon sa Provincial Bids and Awards Committee ang bidding alang sa security services sa Kapitolyo karong adlawa. Duha ka mga kontrata ang gipaubos sa bidding, lakip na ang Area 1 alang sa mga buhatan nga nahimutang sa amihanang Cebu nga naglakip na sa Provincial Capital o ang Area 2 alang sa mga buhatan nga nasa habagatang Cebu. Sa unang area, usa lang kabider ang ipaubos sa post-qualification o subling pagsusi sa mga gisubmit nga dokumento. Kini mao ang Tactical Security Agency. Sa bid price nga kapin 19 milyon pesos, menos kini og 5.4% o kapin 1 ka milyon pesos ang gibid sa Tactical Security Agency sa approved budget contract. Doon na untay laing duha ka bidders ang nagtinguha nga madaugang security services contract sa Area 1. Apan na late sa pag-submit ang Golden Sun Investigative Security Agency sa ilang bidding requirements. Submitted its bid documents late. We had agreed that there would be a cut-off time of 9:30 but they arrived and submitted their envelope at 10:02.
Samtang ang Davao Cavalier Security Agency nagkuwang silang requirements. Nakip na ang Articles of Incorporation ug talaan sa mga nakompletong kontrata sa ubang mga kompanya. Apan plano sa General Manager ni Ining ang moapela sud sa tulo ka adlaw human sa bidding. So they require us to submit a motion for reconsideration, granting that we believe that our motion for reconsideration will be considered because we know that we have the best offer for the good of the Provincial Capital Office. Giklaro ni Tolentino nga ipadayon nila ang post-qualification sa Tactical Security Agency bisan pa nga moapela ang Davao Cavaliers. Now since we are adopting a simple pass-fail criterion, meaning to say kung na ang document, then pwedeng padayon nun. Kung wala, di na ito pwede entertain. Adunay duha ka bidders sa Area 2 nga naglakip sa GDS Security Agency o Cafe Security and Investigation Agency. Apan ang GDS Security Agency lang ang mahimong i-post-qualify kay kuwang sabog bidding documents ang Cafe Security. Duol lang ang kantidad sa approved budget contract o bid price sa GDS Security nga dulan 17 milyones pesos. King Perez, News 5! Increase sa mga butante sa Sugbo, gituhuan nga midaghan tungod sa mga biktima sa bagyong Yolanda sa Eastern Visayas. Matod sa COMELEC, ang ekonomiya sa Sugbo mao ang nakadani aron anhi sila magnegosyo og mangita og trabaho. Si Ryan Sorote, Sugin Limi. Gibanabana sa Commission on Elections nga mosaka ang kadaghanon sa mga botante sa Sugbo tungod sa pagbalin og puyo sa taga-Eastern Visayas human sa bagyong Yolanda. Matod ni Provincial Election Supervisor Attorney Lionel Castellano, anda mo dawat ang COMELEC sa mobalhin og pagparehistro bisan og kuwang og mga requirements. Ang iyalang awhag nga mosayo sila sa pagparehistro aron ilang pang makuha ang mga records niini. Mato ni Castellano, ang ekonomiya sa Sugbo ang nakadani aron anih na magnegosyo o mangitag trabaho ang taga-Eastern Visayas. Nagpadayon karon ang pagrehistro sa COMELEC alang sa mga bagong botante, katong gusto mo balin sa ilang pagparehistro o niato magpa-update sa ilang records. Matapos ang registration sa COMELEC sa October sunod tuig, gisugdan na usab sa COMELEC ang special registration alang sa mga PWD sa kalungsuran. 139 na ka mga PWDs ang nakaparehistro sa Sugbo samtang 175 alang sa Bohol, Siquijor ug Negros Oriental. Giuhag usab nila ang mga senior citizen ug mga persons with disability nga magpa-update sa ilang registration aron mapahiluna sa usa ka special voting precinct nga mas accessible alang kanila. Mag-create ni og gitawag na special precincts. Kini man og gihimo na nato ni mas election. Ryan Sorote, News 5. Gipahigayon din sa Sugbo ang ikaduhang tuig sa Run for Venus, usa ka beauty health and wellness event nga gipasiugdahan sa St. Teresa's College High School Batch 89. Niadtong Domingo, di muminos 2,000 ka mga partisipante ang misalmot sa gipahigayong nga fun run ug Zumba sa Ayala Terraces, bisan pa man sa kadaot sa panahon. Mga runners nga nagkalain-lain og age brackets ang mitambong niini. Ang Run for Venus nagtinguha nga makatabang unya sa mga kabus. Matod sa organizers nga mga bata nga giabuso, moy usa sa ilahang tabangan. Health run plus a charitable event. Part of the proceeds for our event will be going to our charitable institutions that we chose. And this would be the CHAMP. Home for this is rehabilitative sciences, and at the same time we are giving away to the Casa Bonita, home of the abused children. It's a pleasure, Andrea. Daghang salamat sa Sir Glenn. Nice to deliver the news with you this afternoon. We'll get well soon, Attorney Georgia. Get well soon, Attorney Georgia. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Kini si Glenn Soko. Musunod na ang Aksyon Prime. Daghang salamat. Ako si Andrea Patenya. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid! Di lang kutob sa balita. Aksyon! Aksyon!